Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. May problema ka? Ha? Sorry. Sorry, Ed. Asa may nahitabo nimo nga imo man kong gitutukan og bayo? Kuan. Waman. Kuan man good. Na lang ko igi huna-una nga lawom. Na ba kay problema nga gustong isulti na? Sige, isulti. Kay andam kong maminaw nimo. Imo ginigipasilita ng tubig ang iyang naong nang? Ay, oy! Tungod kay lagot kay ko. Di amo nindot kayo akong pagtanaw-tanaw sa palibot. Unya, kalit lang ko niyang giduol o gitsugo. Pagpakuha atong host kay iya kong pabisbison sa mga tanom. Uy, maulagay. Unya sa may sunod na tabo. Ay, lagi to. Sa akong kalagot, ako gagituyo pag atubang siyang naog ang host. Uy! Mo na akong gibuhat, Akong giliso na ko. Liso. Nya, kalit man nag-agas nga kusog kayo. Abi, gani na akong mabuslot to yung naos precious tubig. Bullseye day ng imat! Bullseye! Ay, kuwang pa to. Mulagay. Mayo kay wag niya bugnuha. Kana nagpaabot ko nga muhambag siya kay yakan gina ko sa kulata. Ito bilibag na ko. Tara ko bilib na urot na. Mo na gusto. Ay, musukol gid ko ay daon siya. Dili ko magpalkan siya oy. Di mo ko parehas ni dada nga magpaupoy-upoy na. Suklan magali din ako sa puldo. Hamag. Suklan gini na ko pagbuang din ako. Ay, kung nakita mag... Kanip, permigo ding hapla sa kama. Hapla gini ay! Hapla ay. Kita yung kitito ko buluban. Kita ba? Hapla good daw. Hapla day. Bebe, di ka ba magpahamaw sa kamakoy? Ay, masam nang imong atong away kang kadabang manluwa bitaw ka. Lain ba naman? Dahil sa itong away, lagi. manluwa ka. Tayo pa utsa. Atong Unsa away, manluwa? manluwa ka. Ikay kusog manluwa puldo. Kuyawa. Ngiga yung kaaway, no? Maglundanay din mo. Mo lagay. Ay na lang pag-isgot sa itong away, Mak. Kay luod kay paminahon, Mak. Anin lang. Tiwas sa to inyong away ni Leslie nang. Mau lagi to. Iya kong gibaharan niya ako. Dili ko na ko magpahawa sa mansyon. Iya ko na kong ipapreso. Uy, mo ba? La! Nanghadlok ni siya. Yaway. Ay, naibaw kay. Naibaw ko ka ng hadlok lang to siya. Wa man siya kumahadlok niya kay naman ko'y daghang katarungan. Bisag asa pa siya magpalaban, ako siyang suklan. Ala, biliban ako. Ay, idol natin ka, ha? Ay, salamat. Isog ka idol. Salamat. Ay, ako badong, ako, di ba? Oh, yay. Isog ra ko. Kini na. Isog ko sa mga tao nga way batasan sama ng Leslie. Pero kung buotan ang tao na ako, sama ni mo. Ay, kung mo no, idol. Thank you. Mo lagi. Malagay, Bats. Taro naman siya, masik idol. Idol pa ka sorry naman. Yay, nagkidat naman ako. Taro naman, pinapukot ko naman. Dito na umulo. Ay lang ko nagbalik dito, Mak. Ato lang ko nagkadito sa bahay, uban na mo. Ay, mabalik pa ko dito, Puldoy. Ayaw lagi. Balik lagi ko. Uy. Tuwa mabedhuhan ako kamalita dito. Naa dito ko mga sinina. Mo lagi. Mamalit sa taglayos ni Nagot. Basta ayaw lang gano'n na ugato dito kay nabalaga si Dana sa mong kentang dito. Eh, basta, Puldo. Wa ko mahadlok nila. Idol ko kong bandong, ha? Di ba? Idol! Ka ba sa bantay ako ba sa... Mabalik na ko dito o adto ko dito mapuyo. Mayo kay mi pahawa gid si Mac. Oh, kinahanglan gid mo pahawa dayon siya. Kaya ako magit siya ipapreso kung magpabilin siya din eh. Kawa na, tagam na to. Dahil itong balik din eh. Huh. Kung mabalik siya, ako siyang ibitays kakahuyan. Dito lisod si Ima kay tiguang naman to. Di na to kasukol, basag imo pa to itok mo dayon. Ako naman kitawagan si Edana.
Mingon siya nako nga dili na kuno niya papuy-on dinhi katong tiguwanga. Pinaglay pa rin ato, honey. Oh, Masa magitanaw ni mo sa itong sitwasyon din eh. Mabawi ka rin na itong mansyon, ha? ganun dili man. Ha, ni anak ko ta dinhigod. Pero ang pananghirbiya na ito nga mupuyo rata. Kaya basig kung saon, bisag kung saon, ang titulo ini na anas panganida na. Ay naunsa ka baya oy Ronnie. Unsa may kalibutan ang mga tawhana bahin og titulo ang hisgutan. Kung si Papa mamatay, dali na kayo pagpiki anang mga documents karon uy. Nahimo man gani nako pagpeke ang mga issue sa among kompanya? Unsa pa kaha ning titulo ra sa mansyon ang pikion? Hindi na mas Nilsson. O hinuon. Problema sa Ginas Nilsson kay mo na samukan kaayo. Pero ayaw ka balaka. Dili mahurot ang nindot ato mga plano, Ronnie. May adlaw ra ka na si Nelson. Magdungan unya na sila sa among amahan. Sa ibuot mo ipasabot. Nahibaw na ka sa kung buot ipasabot, Ronnie. Kung maapiki ganitas mga sitwasyon, himuon yun nato nga mapapas sila ining kalibutana. So, sa ato pa, maabot gidayta ng puntuhan. Ganon dili. Mahimo na akong buhaton, Ronnie, bisag ako pa silang amahan og igsuon. Pero abini mo, napiyay solusyon ini. Unsa man? Hay may mayog, daghan magibog mansyon. Bisag katong mansyon ninyo sa Bintungan, mao lang to iilis ni mo o gihatag ni Dana. Masipalik mo sugot. Dili gyapon ko mosugot, Ronnie. Angay gid nga wa si maangkon nga properties gikan namo. Nanagot si kwarta. Gihatagan na siya sa kong amahan. Sobra naman gali kayo to yan na dawat. Unya mangayo pag gid sa igbahin sa among mansyon. Dili ko mosugot. Kinahanglang ato ni ang tanan. Ilabi na gyud ding mansyon nato dinhi. Oh, ang ako ba, misugyot lang ko nimo kung unsay mga may paagi. Basta, dili ko mo oyon nga hatagan gyud si Edana. Kinahanglan nga dili siya may makapanag-iya ining mansyon na. Unya, sir. Kumusta naman, ha? Sir, Bea. Nadigahan na niyo si Dana. Di ka ba? Unsa ko'y diga? Man, Sir Bea, di ka ko. Kalabang imo na siya gisultihan si mong dakong pagbati ba? Buang nga gini mo ba dong? Bitaw, sir. Ayaw kaugong na ko. Mga laki bitaw ta. Huwag ni kasugod. Natural na nga, bation kita ingon anak. Ay, kitang tanan, sir. Bation kita gugma. Tao ragod ta. Gusto bitaw ka, badong? Pero, abi ni mo, kaya pagsaba sa uban. Sa tinuod lang, naagi ko'y dakong pagbati ni Dana. Ay, daan bigay ko. Kanagid, sir. Ayaw kadlo pag padayag siya mong tinaguang pagbati niya. Ayaw ganik sa guli binuang na. Lagi. Seryoso ka ita, badong. Sige, sir. Okay. Seryoso ta. Di ka na matago na yung pagbati nga doon niya, ha? Kaya ka na pagbati mo, kuhaan mo gina, bulgar gina, di na matago. Nanghatag naman kagbuwak. Nga si paminaw ni mo. Taman, dakong chance. Di ko magkatubang ni mo ni anak, badong. Di ka po. Okay, wa ko mahibaw kung doon na ba sa'y pagbati si Dana nga rin ako. Imo naman kang ingnan nga nakipagbati niya. Morag, lisod pa, badong. Unsay lison ko taon, sir. Sayo na kayo na, uy. Prangkahin gitsu. Ina nga, nakita kong pagbati niya. Ina nga, kung ba ka lang, nakay turok butoy sugma. Amaw mong ka, badong. Turok butoy. Turok butoy ka ron. Ilagi sige, binuang diha. Sam ka, eh. Bitaw, sir. Ako may na-excited ng inyong love story, eh. Bitaw, excited ko, eh. Abil mo, sir. Kung imo lang dayga si Dana, sure ball yun, ha? Sugton ka niya, sure ball. Yun sa man rin mo pagkahibaw? Buotan man ka.
Human kay kwarta, mahatag din ka. Human ko labi. Bitaw, bitaw, bitaw. Fancy, oy. Bitaw, parehas man mo ba? Mga gentle dog. Ay, kani mo badong. Pulos ko ka binuang diha da. Abi nimo. Nagpanagana pag ko. Nadto ko nga basin o masagmuyo na unya hinuon si Idana og mausab ang iyang tinagdan nga rin ako. No. The big no. Sa iyo kang napita, sir. Ang babae nga dulay gusto nimo, di ginamausap ang tinagdan mo eh. Mugan na hinunag maayo, sir. May lagi kon makauyon sab siya nako. Unya orog dili. Ay, posible ka, sir eh. Posible kay makadili ni mo si Dana eh. Gwapo ko ka. Ambungan niya, butan niya, dunahan pa yun. Naani mong tanan mo eh. Kung ako pa'y babae ran, ako pa. Paliwat ko ni mo, sir. Paliwat ko ni mo. Di lang sab ko badong. Ay. Kung ikaw naman lang sab gani ang magpaliwat nako. Bitaw, sir. Oras sagid, sir. Oras na. Prangkahi si Dana. Ingna nga gihigugman ni mo siya. Huwag nilipod-lipod. Arangka ka na. Kadit badong. Oh, Nanawag sa papa. sige. Tubag ka. Hello? Hi, Nelson. Asa man ka karon? Di ako sabay, papa. Na ako'y gi-forward sa imong email. I-print na og ipabasa nga to ni attorney. Kung ganong doon na tayo na kong issue sa atong taxes. Ha? Issue sa tax, papa? Bago man lamang nagsultihan ni attorney. Wa man kuno tay problema. Kompleto man ta sa tanang dokumento. No, Nelson. Laruhan ni issue ha. Naa sa imong email, akong gi-forward ni mo. Doon na tayo 500 million nga tax issues gobyerno. Unsa? 500 million? Kadako ko daan ha, papa. Unay gusto rin kong mahibawan. Kinahanglang ma-verify ni Nemo ang maong report. Mao ba, papa? Sige. Ako nang tawagan si Leslie. Ayaw na pahibawa si Leslie. Ikaw ang akong saliga ni anak. Kinahanglan nga matrace up nimo kung unsa ning binuanga. Sige pa. Ako masahon karon dayon ang imong gi-email nako. Sige. Mag-istorya na taugma. Inig pauli na ko diha sa ato. Sige pa. Bye. Sige. Bye. Sir, unsa di problema? May akong problema ba dong? Mag-istorya lang unya ta sa sunod adlaw. Sa sunod si Manatiya, ako na ning pasugdan og paayo ang atong bahay dinhi. Maayo hinuon Idana. Onya asa man ta mga tog ini. Ay, di man igubo na yun, tiya. Dinhi pa sa kilid nila sugdan. Unya, inikaw man dinhi sa kilid. Mo transfer ta sa pikas. Unya ganina sa atubangan ang ilang ayokon. Dali ra ka ning maayo. Matud sa panday, duha ra ka buwan ko nun nila trabahoon. Aw, maayo noon. Pwede ra, tiya, nga ani na lang ta dinhi. Di na lang ta mangandoy og puyo atong mansyon, uy. Kay makakita ra gitag away dito. Ay, mabalik ginoon ko dito Idana oy. Dili gid na tutubiyaan dito. Ano gud kayo kung way makabantay dito sa mansyon? Wa man tay ang ikabalak-an, tiya. Kay tuwa man to sila si Leslie ug Ronnie dito. Ay, mao lagi na nakadaot lagi. Kung wa pa to nimo sila papuya dito, dili o to sila magawd-hawd na dito. Mura naman nga dito, may tag-iya dito nga nagsige, nagpanighawak dito. Kanan ako dito eh. Na, sagdi na lang to, tiya, uy. Di na lang ta magunang-unang anak. Basta, dili ko musugot nga sila'y mangangkon dito. Dito na sad. Wa ko mahadlok nila, no? Suklan gid ako sila bisag unsa pa'y mahitabo. Labi na tong si si Rone, siga lang mata ato. Ayo. Uy, Hala, tiya, si Ronnie. uy, Ni ao, kin magpalibak. ni amaning karaho. Naglagot na ba kay ko ini niya? Tiya, kalma lang, tiya, ha? Kalma lang. Dini lang ka. Kaya ako rin atubang niya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!